tingog sa letrang F. Ang tingog sa F kay F, F kay F, F kay F. Ang tingog sa F kay F, tingog sa letrang F. Ang tingog sa F kay F, F kay F, F kay F. Ang tingog sa F kay F, tingog sa letrang F. Ang tingog sa F kay F, F kay F, F kay F. Ang tingog sa F kay F, tingog sa letrang F. Ang tingog sa F kay F, F kay F, F kay F. Ang tingog sa F kay F, tingog sa letrang F. Ang tingog sa F kay F, F kay F, F kay F. Ang tingog sa F kay F, tingog sa letrang F. Ang tingog sa F kay F, F kay F, F kay F. Ang tingog sa F kay F, tingog sa letrang F. Ang tingog sa F kay F, F kay F, F kay F. Ang tingog sa F kay F, tingog sa letrang F. Thank you for watching!